Gipaubos sa state of calamity ang Dakbayan Sugbo gumikan sa epekto sa El Nino phenomenon. Kiniatol sa gipahigyaon ng special session sa Konseho sa Syudad sa Sugbo kaganang buntag. Ano ang report? Miabot na sa 27.5 milyones ka pesos ang gihatod nga danyo sa El Nino phenomenon sa mga pananom sa bukirang barangay sa Dakbayan sa Sugbo. 17 sa 28 ka mga mountain barangays ang naproblema tungod sa kawalay supply sa tubig nga magamit sa pagbisbis silang matanom. Sama na lang niini mga produkto nga gipangtumod at ubangan sa Cebu City Hall. Gagmay ang mga prutas, ang mga utanon ug ang mga lagutmon. Gani ang mga kamote gipangbukbok tungod sa epekto sa huwaw. Nabalaka ang mga mag-umang nga mosamot ka grabe ang ilang problema nga mosangpot sa gutom sa ilang pamilya. Nagkanihit na sir. Wa may tubig sir. So kaniya sa Manisa? Awa kong saging sir. Wa may tubig sir. Wa kita tubo sir. Ha? Wa mo tubo. Awa. Naitos na. Nangitos, nahutdan sa tubig sir. Sa babae pa ni sir tiguwang na. Among mga tanom dito piti naging ugaha. Nami tanom ditong laho ka ng labuyo ng mga laya. Naghiusa ang masakop sa konseho sa special session nga nagdeklarar sa Dakbayan ubos sa state of calamity human masuta ang kadaot nga namugna sa El Nino. Medyo na-delayed ang ato ang pag-declare sa state of calamity sa siyudad sa Sugbo. Gumikan kinahanglan magud og mga supporting documents and data coming from concerned agencies to support the declaration. So atong nasuta nga doon natay 28 upland barangays ang naapektuhan sa El Nino. Gawa sa mga pananom, gipangandaman usab sa syudad ang posibleng pagsaka sa kaso sa dengue o guban pa mga problema nga motumaw tungod sa huwaw. Samtang gialerto na usab ang Metro Cebu Water District o ubang mga posibleng kakuhaan og supply sa tubig nga magamit sa katawhan. Nunot kini sa paghubas na sa Buhisan Dam o pag-us-us sa lain pang mga water sources. Nanawagan punta sa atong mga katawhan kung mahimo mangita sa tagpaagi unsaon nato nga dili ni makamugna og dakong epekto kining tinghuwaw o El Nino. Anyway, kada tuig man ta maghuwaw, but kinahanglan ta og suporta gikan sa mga tao nga sila mismo magmatngon. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.